Best me music. You sang the pie, love you for life. You're the best of radio, the radio of my life. Radyo Bulano. RJ 100.9 FM. 100.9. Di mo musunod nga programa usa ka binayran ang mga pulong ug ang iyang giskutan iya lamang sa tagdumala ning maong programa ug way labot kining maong sibiyahan. Biyahing bukid sa organikong pagpangon, usa ka programa sa mga umang bulan, usa ka programa na maghisgot sa mga produktong organikong fertilizers, insecticides, uban pang gamiton sa panguma para sa minus na gasto unya naku ang ani kita sa pagpanguma. Usa ka programa na haong sa panahon di na pagprotektar sa atong kinaiyahan o kahimsong sa paglawas ang atong gihan. Mga higala, kini ang inyong igsoon sa kahanginan. Leto Padero Presaba sa Healing Nature Organic Farm Supply. Kasa sa Diyos ang kalibutan, tanang ani-ani inigikan sa kahitasan, panalipdan taog atong ampingan. Kabukiran, kadagaan, kalasangan, kasapaan, tungod sa pag-abuso sa mga tao. Makabalisang kamatuuran na sinati na karon. Mainit nga panahon, init na ang tubig o pagkaon. Mga baha, kalit nga sunog o bagyong makusog. Pagkaanindo, gayud sa kinaiyahan. Lunhaw nga mga tanong, makalipay sa dughan. Kalanggaman na nag-awit, makahupay sa kasakit. Labas nga hangin sa kaliwatan ibilin. Usa angay gayon, tanan maghinusa. Mananong ug kahoy manghipos sa basura. Wa na'y plastic nga gamiton, wa na'y basurang sunugon. Mga kahoy dili gyud na tukutlon. Tarpulin atong ihiklin, undanong taang illegal laki, apil illegal quarry, illegal fishing. Pagkaanindot gayud sa kinaiyahan. Lunhaw nga mga tanong, makalipay sa dughan. Kalanggaman na nag-awit, makahupay sa kasakit. Labas nga hangin sa kaliwatan ibilin. Kalibutan aki manon, mauray bugtong puloy anam. Kundi muliho, mas grabe ang katalagman. Kung watay buhaton, kasing uwahit na ang tanan. Kalibutan ang pinganta.
Sa kabukiran, layo ang kasakit. Ang talagang manahay, lalagawin. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Okay. So, mayong hapon ka natong tanan. So, salamat sa Dios nga nasab kita na inilaw sa lain usab nga pagbiyahe na to, no? Diri sa kahanginan, no? Kay gikan na punta dito sa biyahe na to sa kabukiran, no? So, karong hapon na. So, diri ta sa atong pagbiyahe diri sa kahanginan para sa mga dugang hisgutanan, para sa mga kalambuan usab sa ato ang pagpanguma, labi na usab gyud sa kayuhan kalambuan sa atong kalikupan, no? Moto nga to gyud nga ipasud pod ang songs with video ni Bishop Abet kay relevance po to siya, no? May kalambigitan to sa siya sa ato ang kausa diri sa ato ang programa sa Biyaheng Bukid sa Organikong Pupanguma nga diin nagkonserbar po ta, no? Sa atong kalikupan, which is mo po na ang ato ang usa sa atong isgutanan, no? Mahimong topic na to karong hapuna, no? Kauban ang usa sa ato ang partner pod, no? Sa pagpanguma, no? Partner sa kalambuan, no? Pagpalambo, padangat, no? Labi na gyud sa nature conservation, no? O pagpahiuli, no? Pagpahiuli sa kalikupan, no? Pinagi sa conservation, pagpananom sa mga kahoy, no? Labi na gyud sa mga native trees, no? Then ug ang pagprotekta nini, no? Pag-conserve nini, no? So at least direct yun sa mga resource person nato nga mas naay mga taas ug mga kaalam diha nga aspeto, no? Sa pag-conserve sa atong kalikupan, isip mo gyud po na ang usapod sa concept sa ato ang natural organic farming nga pagpananom is ato mo ginang i-consider, no? Ang pagprotektar sa atong kinaiyahan, no? So muna to ang usa sa iskutanan, no? So usbo na mo, no? Mayong hapon kanatong tanan, no? Kutob sa mabuti natong pagsibya, no? Dili sa DYMA, no? Dili Radio Hagna, no? Then madugusab kita dito sa Radio Ubay, no? Sa 95.9 FM nga dial dito, no? Then makasunod po ta, no? Masundan po ta sa tuwang TV, no? Sa cable TV, no? Sa Bulano Cable TV, sa channel 2. Then sunod sa ta sa Facebook Live sa DWMA, no? Then sa ato po nga Facebook Live sa Lito Padiro Bisabal, no? So una sa tanan, no? Iporta mo padayon atong yung ipaabot ang atong salamat sa atong labang magagahom nga at least laing adlaw na, no? Laing tuig na pod, no? Nga murag unang buwan, no? Naman diri sa buwan sa January karon, no? So pa na mo mag-greet o Happy New Year, Happy New Year na lang bisan og nanaro diri sa tunga-tunga sa buwan sa January, no? O happy fiesta pod, no? Sa tanan nga mga nag-celebrate, nagpreparar o nag-celebrate baka, no? Labi na gyud ay ang January is na diri ang fiesta celebration sa bata nga ninyo, no? Santo Niño. Then muna po namang pasalamat, no? Sa atong labang magagahom nga tagaan gyud ta kanunay o kabaskog, no? Maka-balance ta, ma-schedule gyud po nato, no? Bisan sa kabisi sa mga schedule nato, no? Then mulagi pod, no? Kini nga tuwag gyud nga daghan mo kog i-consider kung maghisko ta o pagpananom, no? Labi kay itong niaging mga adlaw is murag maot gyud ang panahon sa niaging mga adlaw nga diin murag istrito mga duha ka tulo ka adlaw nga sige kuwan, no? So karon gani at least pasalamat ta sa Ginoo nga murag ni taniag na, no? At least magparayo na pud ni para murag makahunat na po balik nga itong mag-uuma kay mula gina kung unsa ang subra, no? Subra nga tubig, no? Subra nga uwan sa diri sa
maabot is makadaot po ni siya sa atuang pagpanguma, no? Dako po ni siya murag di na maayo kung sobra na siya, no? Then labi na gyud mo replicate po ni siya sa atong kalikupan. Already in kahatag siya pagbaha, di ba? Then landslide, no? So muna siya at least ana pod maka connect ra gyapon kung mo gina nga to ang na timing pod sakto pod nga, di ba? Kay daghang kayong series of baha nga na reported na to, no? Da nakuha na tong mga balita, mga landslide, no? Then napag yung mga kinabuhi nga nakalas, no? Sa uban nga area, pero at least pasalamaton ta sa Bohol kay murag wala tay kasultis mga landslide. Pero muna nga may dakong kalamgitan gyud ang pagpananom na to, no? So we pupunta mo padayon ato pong ipaabot ang atong pasalamat, no? Sa tagiya ug tagdumala ni ato ang teleradyo hagna sila si Engineer John Daniel ug si Ma'am G Daniel, no? Nga at least nagili lang pagsuporta, no? Sa ato ang gihimo nga mga programa, mga kausa na to, labi na gyud sa natural organic farming, which is mo gyud pod ang ilang practice dito, natural organic farming, no? Then in other way is ang pagkonserbar pod sa kinaiyahan, which is diri sa hagna is murag nagka-implement po sila sa sa niaging Disyembre man siguro to nga murag roadmap diri, no? Roadmap sa development, no? Diri sa lungsod sa hagna nga at least nakahanay na, nakaplano na asa dapit ang pwede i-develop, asa dapit ang pwede na to i-protektahan, no? Or asa dapit ang lugar pod nga kinahanglan pod nga dugangan pa nato ang pagpananom or pag unsay mga angay diha dapita, no? At least maarin siya kay mukuyog mo guni siya, no? Labi kay tungod pod sa mga programa o initiative, no? Sa maabtik nga mayor diri, no? Nga booming, no? Basta mo ang area, no? Nga mo lambo siya, so napunay kaakibat or murag nagkasalalay po diha is napod ang murag napoy murag masagasaan labi na gyud sa kinaiyahan nato nga naman nagyoy unay i-develop diha pero napoy murag part nga medyo masakripisyo kung dili na sa to ma-arrange, no? So muna siya diri nga bisan pod, no? Labi na gyud sa farming development nato, no? Labi gyud sa usab sa Pareco Farm Management Services and Agricultural Supply, which is usap po na to sa anong naghimo po tag inisyatiba ani kay para pod nga maprotektahan na to, konserbar na to kay at least sa farming magod, no? Kay uban ko pod nga nay mag-develop o mananom baga o nay nakatiwangwang lang nga area dia or wa pa ma-develop nga area, no? Kung uban ko kung di na ito magaydan diha kung unsa ang angay, no, nga himuon asa ang asa ang arrangement, no, sa ka area, asa pod ang dili angay nga pamutlon, di ba? So mo na at least mahibaw na daan, no? Main po mo to daan kay ang lisod magod, no, uban nga walay idea, walay guidance nga mag develop, no, sa ilang area, no, into commercial bagha, infrastructure or into farming. Is pasin og murag namayuban nga makita ko nato nga mag-uma sila nga murag larason lang tanan, mga kahoy pamutlon niya tanan, no? Then magtanong magbalik, no? Which is murag bakikaw kayo, no? Which is mo to na at least usa po na, no? Labi karong hapuna kauban ko nato ang usa gyud sa mas dunay taas nga kaalam in terms of mga native trees o mga nanda na nga tanom ginato diri sa mga kahoy, no? Which is mo na kasagaran nga naa diha before ka mo develop sa usa ka area, usa ka farm, no, nga imong developon kanang mga kahoy considered na diha, no? Siguro wata kay bawo lang siguro kung unsay ngalan na, no, unsang kahoy na, unsa pud ang pagkatabang na, no, unsang benefits ana niya, no? So at least usa gina nga sakto na to nga mahisgutan karong hapuna mo na nga blissful ta, no, mo nang swerte ta, no, karong hapuna makauban gina to, no, ang usa sa partner na to sa pagpanguma pero sa other part siya, no, labi na gyud sa conservation or sa planting
or sa pagprotektar, no, pagpalambo sa mga native trees nato, no, nga nani sila grupo sa Pilipinas, no, Philippine Native Trees Enthusiast. Then sa Bohol siya ang himong founder diri, no, nag-una diri. Then makita ta kay nakasunod magyud ta sa ilang mga programa nga nilambo ni booming gyud siya. Then daghan na pod ang naka-connect nga mga government agencies, no, ang DNR, no, naka-collaborate na sila mga programa din sa mga municipal, at least nay grupo nga motabang, no. Then napoy ang mga planting materials, no, asa yung mga usa na mga native trees nga itanom, no, asa ta makakuha ana. So at least na sila yung mga access way ana niya, no. Then dili lang po ni siya enthusiast, no, sa native trees, kundi usa po ni siya sa haligi pod, no, haligi pod sa academe nga group, no, o diri sa university nga area, which is nani siya sa Holy Name University, no, sa nari siya nagda sa legal dito sa admin, no, kay nang di basta-basta po niya itong kauban karon, no, nga kauban ta diri ogan banggiitan nga magbubalaod, no. No, so at least makarelate tanan, no, kung mangutana mo about o mga maka-connect gyud na yung mga protekta sa kinayahan, tapos mo connect dia sa mga environmental laws and protection dia, masigutan gyud po na about sa mga legal matters dia, no. Then usa po na siya, no, practitioner gyud po sa organic farming, no, sa development niya. Then sa ato pon nga api po ni siya sa grupo sa BIBA, no, Bohol Island Bee Managers Association, which is dako magod nga factor dia ang native trees, no, nga mogoy dugukon, no, moy hangpon sa ato ang mga bees, no, stingless bees man na siya or putyukan man na siya. So mo na siya dakong kalamigitan niya, no. So at least pasiuna na to ako, ay warag deep inside is kung kutayon na to ang iyang credential is taas na gayo, no. Manang siya na lang po mismo ang mo hatag og mga opening nga mensahe niya, no. At least po mo na hisgutan na to karon, no, ang pagpahuli sa kinayahan, no, pinagi sa pagpananom, no, sa mga native trees, kay gidili na mga discriminate na nato ang mga foreign trees, no. Ngato diri is ang native trees kay mo na siya ang haom diya sa ato ang area, sa ato nga yuta, no. Then ang pagkonserba nini, kung nananin siya sa inyong lugar, at least kay bawta kung saan nato ni siya pag palambo, patubo, pagpadaghan, no. So sa way paglangan-langan, no, di na mo nato murag dugayon pa, at least siya na lang po ang mo hatag ko pasiuna kay kini siya anad naman po ning mga istorya kay abogado gud, no. Then at the same time nahimo sa miyaning mo nang baws-baws na nga mo, kay dito sa sa iyang station dito o sa ilang programa sa buses, no, sa Bohol Civil Society, no, sa ilang station na to is nahimo sa taniya nga guest dito. Then siya po ito ang murag lead nga nag-anchor, no. Karon siya na po itong i-guest, no. So wala yung paglangan among gihatag, no, sa amo ang partner, no, nga siya po ang founder yo nangogi diri sa native trees, no, enthusiast sa Bohol, no, si brother Errol Torres, attorney brother. Mayabon na to eh. Sa ato ang mga subibig paminaw diri sa ato ang programa, no, and then sa nagatanaw karon sa teleradyo o nasa social media, sa Facebook Live, maayong hapon kaninyong tanan. So ako dahil si Errol, no, na-mention na niya, so ang founder sa Native Tree Enthusiasts of Bohol. So nganong gitukod man namo ning grupo? First of all, nami grupo dahil nga mas dako nga ginatawag nato nga Philippine Native Tree Enthusiasts. Mga 19,000 o 20,000 na ang members ani sa Pilipinas. Break mo na mother umbrella niyo. O mo na yung umbrella.
At then nakita na mga members diri sa Bohol. So ako ang gikuan, gi-istorya sila o gi-chatan, gi-message na ko sila. And then anak ko nga magtukod po ta diri sa Bohol. Kanong diri sa Bohol kinahanglan ta magtukod? Tukod natay kanang mga forest diri nga ang gitanom dili nitibo or lumad diri sa Bohol, and then naay mga negatibo nga epekto niya. Akong gikuan i-mention diri katong sa Pilar gani man-made forest. Kay mao gani mo Tanong dito, mao gani. Nindot kayo. Daghang mga turista mo adto, mutanaw. Kaway langgam. Apa tanaw nimo, maminaw ka. Wa kay madungog nga mga langgam o uban pang mga insekto. Gawas siguro sa gangis, bisan asa man na siya. Walay mga tarsier o uban pang mga hayop nga makita ninyo dito. In short, walay biodiversity o pagkalain-lain sa mga mananap, sa mga tanom dito mismo sa Pilar Man-Made Forest. Forest siya, apan pwede na ito tawagon nga biological o ecological dead zone. Patay siya tungod kay walay biodiversity, wala say mga hayop, uban pa mga langgam, o uban pa nga mga mananap or mga lain nga mga like mga tanom dito. So man siya nga namong gimugna ning grupo in order to promote native nga mga kahoy, particularly diri sa Bohol. Kaya nakita namong problema nga dili makaayo. And i-mention po nako ang kanang murag consider namo nga number 1 nga enemy among sa enthusiast nga kahoy, kanang natawag natong African tulip. Kay dili na siya makaayo sa ato ang mga kiwot o kanang atong mga English piece. Usa man na siya Kanang orange ang color ana niya nga kahoy, bisan asa na makita diri sa Bohol, dili po ng fire tree. Kanang murag bell ang iyang forma niya nga orange. Nindot tanawon. Mao gyapon para sa gyapon sa Pilar nga nindot kay tan-awon apan naaday sa negatibo nga epekto sa ato ang mga pollinators, particularly kani mga gagmay nga tawag nato nga stingless bees. Kung tan-awon nimo, especially sa mga lugar nga naay stingless bees, di makikita tawo nga naay mga patay nga mga bees dito sa buwak mismo. Ambot unsay naa dito, pero among tan-aw na mo nga nana mo po mga research noon nga about ani nga posible na ay chemical dito sulod sa African tulip nga makapatay aning mga pollinators. And then unsa may kanang epekto ani niya? Kung may kay pollinators kanang mutabang na sa sa atong mga tanom. Oo. Mo na pud napoy connection ng among advokasya sa pag-uma o kay inig mag-promote ta og mga native trees like mga kaning ganahan kayo sa ato ang mga mga kiwot o uban pang mga bees o uban pang mga mananap like kaning ato ang mulabe, tugas. Tugas. Daghan man ni sa Bohol pero pwede gyapon nga i-promote nato ni aron mas mudaghan pagyud kay makaayo ni sa ato ang biodiversity. To appeal sa native trees. Apil sa itong gina-promote ng tugas. Napay mga bidliw, nang kuan, malapapayan, tawag. Paborito na sa mga langgam. Ang buwak niya na gagmay, maayo, makayo gyapon or ginatuan gyapon sa mga bees, mga kiwot. Mao na siya. May connection sa ito may connection sa mga kahoy sa mga mag-uuma. Ikaduha po nga connection na niya is kaning ginatawag na ito nga tree farming. So farmer gapon mi ang mga enthusiast kay naman mi tanom. Nagka-farm mi na mi nursery na mi ginabutang ginapatubo nga mga seedlings nga i-distribute namo sa mga interesado. So dili lang or napud mi mga connection sa atuang sa panggobyerno nga kuan like DNR, Penro, or Bemo sa Pilar ug uban pa nga actually gahatag na sila unay free nga mga seedlings available dito. So anytime native trees native trees sa Pilar ni sila sa Lugarita Spring mo na sa Pilar o kanang dol sa Pilar Kabay sa Pilar Loyo Banda kanang Bohol Biodiversity Complex na sila in nursery daghan kayo mga lain-lain nga mga native trees ito like tuog
Anang CR nga nindot po kayong bulak nga yellow. Ganahan gyapon mga bisa na niya. Mga tawag na to mga kiwot gyapon. So uban pa nga mga kuan, mga kahoy. Usa murag at least palawman pa to attorney kay murag nasa ko mo tanan niya ba nganong giunsa man nimo pagka-connect sa kay murag naka sa university tapos abogado ni bisa man nimo pagka-connect nga naka-connect ka sa native trees nga grupo then pag palambo nimo diri sa Bohol nga murag tungod na imong mga kalihukan mga koneksyon na sa nanahimo murag na nakita na ba kay sa mga native trees kung murag ang mga bagong henerasyon karon murag wala na kayo sila makaila ng uban na alto ko itong mga henerasyon bisan pag mga karaan ng mga henerasyon ng dili interesado sa mga hindi sila kaila mana isay kamatuoran ana niya so kung di po kaila kabaloon sa mga gamit ani nila kita ta ng mga pamilya sa Balite or Fig or mga Igos nga tan-aw na to or ang pagtuo sa uban kay makahilo kanang tawag na to nga kuan kanang tubog tibig native gyapon na siya makayo gyapon na siya sa kuan kinaiyahan og sa ato mga manap mga langgam ana ni no hey basta mukaon ng manap o di makahilo di makahilo sa tao langgam o init daghan kay diri sa kuan no nakoy napansin diri nga daghan diri sa hagna mention din ako ganina okay naglibot na report ni abot diri dito mi sayo mi adto sa Mount Matunog nindot kayo ang Mount Matunog sa mga wa pa kadto dito kana bukid kana Mayana Peak ginaimbitahan mo namong tanan na nga muadto dito experience ninyo kanang forest bathing o mag-adto mo sa forest natural pa nga forest niya interaction with nature laylay mga kahoy nga mga nitibo dito na niyo ma-experience sa Mount although lisod ang dalan pero mainat ang inyong mga ano apil sa trekking mainat ang inyong mga bubugan kabat-kabat ganito muscle and then pero pag-abot nimo nito nindot kayo mo ang pamati nga makato ka sa highest peak and then ma-experience ninyo masinatan ninyo nga one mo sa kinaiyahan bago na ko magpadayon isa kana ba shout out tayo mga kauban nga niadto sa Mount Matunog no o Mayana Peak ganina si Sir Jerome taga kuan ni sila Hagna or Garcia Hernandez ni si Jerome ako ning estudyante sa law and then si og kani mga taga Hagna si June si Miss Matia o si Attorney KD or Kristen Chu ako ning estudyante po sa attorney na law mayong pagpaminaw kaninyong tanan mga kauban ako I hope nga nagpahuway na mo karon kay basig sakit ang lawas tungod sa pagbakla no? So ano na siya og among guide si Kevin so shout out sa iyong tanan og sa mga again sa mga tigpaminaw especially sa mga tagahagna iimbitahan tabo nga mo bisita aning ato ang kuano nindot nga lugar diri sa Hagna and that is the Mount Matunog. Kay mayo sila nga attorney kay dili tagahagna pero nakabot na dito. Then si attorney bod dili taga Bohol ni siya kay giadap na sa Bohol pero not by blood good no. Kay dili ni sa taga Bohol pero diri siya good ang naguna diri pagkonserba sa native trees sa Bohol no. Ginsa man mo pag katune kay attorney. Nako karon sa Holy Name University no nagtudlo ko sa College of Law sa pugong abogado brother po ko sa SBD or Society of the Divine Word kanang mga administrators sa Holy Name University so gi-assign ko dire gikan kog Cebu dugay po ko Cebu sa usa ka NGO dito ga-promote gyapon sa mga sa environment o sa kanang integrity of creation, justice and peace manan ako trabaho dito sa Cebu. So 2020, sa panahon jud sa pandemya, gi-assign ko dito sa Holy Name University aron mutabang diri sa College of Law, particularly sa pag create og kanang legal clinic nga mutabang sa mga katawhan sa ilahang mga legal nga panginahanglan. Unya gipili na ko nga advokasya namo sa amuang legal clinic is
environmental protection o human rights. So na-connect na ko ni sa akong personal na akong advokasya, and that is to promote native trees. So mo na sa among ginabuhat kung nagani may mga activities like especially kanang seminars about sa environment, i-try na mo singit ni o appeal na gyapon kining about sa pag-promote nato sa native trees. The importance ngano unang-una no, ako lang i-diretso na Sige, attorney. Kaya aron marag anong kinahanglan man ta nga mag-promote o native trees. Kana, muna yung importante. Tatuan ni mga kuan. Lumad ni mga kahoy. lumag nga morning. Wapot na matao morning tubo ka doon eh. Mga ngita man taglain. Kani sila nana ni sila connection sa yuta, nana sila connection sa mga mananap, sa mga langgam, lain-lain nga mga butang diha, pati mga bato, uban pa nga kuan. Nana na sila connection pati bakterya. Kani mga lumad nga mga kahoy. So nani sa Bakterya, fungus, di ba? nga epekto kung mao ni sa itanong nato kay mao na naandan nato nga na diri. Ang ibalik na ko kung mention ng mulabe or tugas. Lumad na diri kay tungod ang ganahan na niya is a limestone. Limestone nga yuta. May gana niya. Muna daghan din sa Bohol. Diri sa Bohol. So kana siya. Paborito na sa mga langgam ang iyang bunga. Una day ang iyang buwak. Paborito kay na sa mga bees. Mao na sa namoy mga uban nga mga mga honey, gitawag nila nga mulabi honey o gikan sa mulabi nga tanom tungod ana niya kay ganahan ang mga bees mo ato dito nya mag-produce sila og kanang honey. So man siyang aden na-mention ako nanay connection na sa yuta na siya og sa atua dito tanan. And then lig-on po na sa panahon sa bagyo, tanaw ninyo although na mga lugar pod nga siguro tungod sa kuan Sa television sa yuta. Nahilaktan na ang iyang Pundasyon. tubuan niya, pundasyon niya, o to dali na siya matumba. Pero kung sa natural lang yun nga lugar, lig-on kay ning mulabi or tugas. Tanggal na yung mga dahon. Bitaw barog gyapon. Gamay ang mga kuan, mga sanga, pero pagkauman pila na pud ka pila ka adlaw, tubo na pud na siya. Mo bitaw mo rin nabantayan nga ako atong paghuman sa bagyong Udit na to. Mas mga native trees mo gi sakaran nagpabilin. No? So then usa pa na is ang akong factor pa na is ang usa may sa labi kay murag lain ang panahon na to attorney ang sig baha o usa may dako murag dako kay pagkabangalan niya kay makita ninyo ng ugat niya bisag pagmubo 5 years pa na o 10 years pa na siya nana sa mattress ang tawag nato anang musaka ganin na iyahang kuan ang iyahang ugat mugawas o grabe na siya mabugong sa kuan sa soil erosion o sa arang kuan mga landslide. So mao gihapon nindot lang gihapon ni siya especially sa panahon karon nga na-experience sa tao ka na mga climate change o mga gabi nga bitaw lahi ng panahon karon kay uwan lang nga walay bagyo uwan lang pero grabe ng baha labi ng landslide. Special mention nako ng kahoy diri sa Mayana. Sige kog anha sa Mayana kay naana say first time na ako nakita ato nga nay vlog ato nga gitawag nila nga pink mempat diri na daghan diri sa hagna sa along sa kuan kana sa o kanang Mayana kanang nay quarry diha at bangana niya diha panahon sa mga February, March, April ana niya daghan nagbuwak sa uban nga mga lugar sa mga sa grupo namo dito sige pangita na siya nga kahoy kay mura na siya og kanang cherry blossom sa Japan. Kay na pink gagmay ang mga buwak mga hulog tanan mga dahon buwak na mabilin nga pink and then tan-awon ni mo kung panahon na sa tagbuwak kanang niya nindot kay tan-awon hapan ang problema sa pila na ko balik-balik po dito ang kanang mga kahoy nga na ginaputol mao di ay nga ang pangalan man anan niya kay ulingon. So pangalan lami ko mo nag-uling nindot siguro jud na ang kuan wa ko ka-experience on sa kuan. Sumayo si giuling
Ngayon na nindot to na siya nga mo na siguro gipangalan na sa ulingon kay ganahan kay na or nindot kay na himo og uling. Apan wa na to makita ang kaimportansya ana niya nga gawas nga panindot na siya sa lugar. Pwede ganyan na kay mahimo na siya tourist spot because Bitaw, oh. Mura ko na siya. Ginatawa na cerebro, tanaw cerebro sa mga Japan, di ba? Oo, kanang tayo lumad rin nga kahoy nga kuan. Ang uban nga tawag na bansilay. Kung parente po na sa paguringon. Paguringon, connected gyapon na si mo guling. Paguringon, bansilay, kansilay, o tawag na niya. Or sa English nga ginatawag nila nga pink bempat. Ang unsa pa ilain nga importance ani niya? Nganong kasagaran man na makita sa gilid sa mga bukid? Nakita mo nga grabe day ang iyang kuan, ang iyang root system extensive kayo. Mupugong jud na siya og kanang dili ang erosion, slide. Tako kayo ang factor siya. Nakasuway may gamay pa lang kayo nga kuan. Tanaw man na niya. Pero grabe kayo ang iyang gunitan nga kuan, pangayuta ba? Oo. So kung tanggalon na niyo niya, himuon niyo guling. Kung sa may tabo sa kuan. Mo gyud dako kayong peligro, no? Kasi Kasi peligro. hadlo kayo, mulihok na po. Oo, mo na gini mo na. Mayana. Imo po na advocacy and then I hope na maminaw nga mga kuan politiko dire no. Ato na siyang i-promote, panaghanong nato diha and then panahon sa summer o tigbuwak ka na niya adtuan na tog turista. Okay, mura tagkuan dito. Japan na diha. And then makayo gina sa tuan. O sapula na siya nga wala na sayo ang mga tao, mga lokal nga among interview dito. Kailan mo ano yung kahoy? Mga patanon hantod sa mga kuan na. Amtog ang mga puti nag mga buhok ipangutanan na mo. Wa sila kailan. Mo na pinaka-importante nga grupo ana, mo na kinadakuang factor gid ninyo attorney nga grupo ninyo ana nga nagkonserba na dili pa lang naghatag og education. At least mawir ba kay at least kay bawta nang kay imagine nimo may gani kay lain-lain mga naggagmay ra nagdiferensya ng mga kahuyag porma pero kay bawo na mo gyud mo unsay sensibilization kuan eh. Mo man yung kahoya. Da sa kuan pod, napo diha pod sa Mayana no. Ganahan ako i-promote ning Mayana kay nana mo say kuan tourist destination o mga areas diha nga kuan ginatuwag turista. Unsa na nato ipadayon na lang nato na siya and then diha pod highest peak no. Gawas ana niya. Diha po na ito makita itong Centennial Nara, gato na mo dito. Pero along the way, pagpadulong dito, kita kag mga hagimit dito, daghan kayong mga hagimit. Nindot kayo na siya sa mga daplin sa sapa. Makaayo po na, again, ako yung remind sa inyo nga dapat po i-promote na ito ang biodiversity, no? Pagkalain-lain sa mga mananabuguban pa. Paborito na sa mga langgam. Ang hagimit, ang iyang bunga. Parenti na sa balite no kanang kuan nga kahoy bakit anak ninyo pansin ninyo kay magbitay na ang iyahang kuan murag na itagkay anak niya dito ang mga bunga importante na siya kung kuan tiluan mo makaon gyapon na siya kanang hagimit dulunon gyapon sa langgam na dulunon kayo sa langgam langgam diyan pero ayo kay kuan nga tuod daghang langgam diyan daghan lami ni kay daghan na tagpitikon dili ato ana makayo ang pugod ang langgam god sa ato ang paguma gyud kaon na sila og mga mga bad insects mga bad nga mga insekto mga langgam unya gawas pod kani pong kuan kana po mismo hagimit familiar naman taga uban dito taga Mayana no nga kadang iyahang kuan mga hulog ana nga bunga niya maayo na siya nga substrate or maayo na siya nga pangsagol nimo sa kuan sa abono sa organiko nga kuan abono bawa gani oo ya daghan ra kay na baka gitanaw na mo dito daghan kay mga kuan na dito so kung nga mga hagbong sa yuta mas mutambok ang yuta nila kung pag ito mga hulog na siya kuha na siya mga ilog or puwahon mga hulog na gani siya itong na siya brown na dito sila pwede na nga kuha doon kuwaong palawon sulod sa ako isagol sa mga kuan sa mga soil mix nga mga mixing ana na ako na istorya iso na ako tong guide dito ganina pagtudlo nako hagimit nino ana siya ginagamit man namo sakto kayo ang kuan iyahang pag mention no kay mo puto na naibawan nga ginagamit na siya pagsagol sa kanang organiko nga
kuan Sa fertilizer. soil mixing, Oo. fertilizer. Ginagamit na substrate kanang hagimit. Daghan dito sa Mayana, and then may po nga ikuan nato na yapin na. Nindot po sa tanawon, ganahan po ko magtanaw ng kuan hagimit. Nindot na siya nga kahoy. Sun mo na murag lami kay pamation gud basta Oo. kung murag nana kay passion na kay entusiasmo na gyud kay murag idea na. At least murag sakto gyud advocacy at the same time education gyud ang inyong murag ipakadak-an kay dako gyud murag sakto gyud kay wow sa paglibot-libot ako previous years buhol wa ko kadungog og nagyud ang grupo nga murag sige promote di ba then saan po ito ni? Masama po nila kung gunahan sila na sila kay uban ko karon sa mga nag-develop o labi example itong the other day dito ko sa Cortez nga golf course no dito mga 18 hectares na siya nga area no so nana siya golf course no? At least nanay mag-ara diri sa Bohol gusto mag-golf gyud nga dakong area so nanata diha nga pero pa siya pwede gyud dito maka bunal-buna lang no pero pa siya gi-open for kung mga competition baga relaxation lang then dako gyud yung area dito nga nag-say apil sa ilahang site development nila na area nila dito nga i-conserve nila no nga murag himo nilang forest gyud assist ra niya pero ganang sila mananom sa iskot man sa mi dito ganang sila mananom sa mga lumad nga mga kahoy big trees na to no ang yala po Unsa mga kahoy. sa mga kahoya ang angay no sa labi na gyud sa Bohol Oo. asa sila makakuha sa mga planting materials no o kay siyempre unsay at least magaidan po kung unsay asa ang sakto itanom no unsay distansya sa pagtanom ana ba di ba murag daghan mga consideration na to ni no Kanang nara nindot kay atong national tree. Wala ka na niya. Manay say una na kong i-recommend kung manana kaning mga lugar. Kay makaayo gyapon na sa kuan na kinaiyahan no. O kanang tugas manay mga lumad na to diri nga lig-on karon ipod dali nga kuan no matumba sa panahon sa kay open man na siya so posible nga dali na sa mo kuan ini mo ay kusog ka kahoy kung kabok or hinay na nga kahoy mo itanom diha dali na matumba so sayang kay imong mga kuan investment kay golf course man kana siya so mga solid mga lig-on nga kahoy ako ang i-recommenda at the same time paborito gyapon sa ato ang mga pollinators mga bees na to mo na akong i-recommenda so una-una jud katong nara o kaning kuan kaning tugas o kanang mga ginatawag nato ang mga dipterocarps mga climax species o kanang mga sa ato ang mga forest na to natural nga forest mo na si pinakataas pinaka-lig-on diha mga kahoy like diri sa Bohol daghan tag mga yakal sa Plungan Manggat Supoy gipakita na sa mga uban nga mga entusiast nga asa man ta daghan diri sa Bohol kan diri sa Bohol o kanang giho kisumbing gisok daghan kay tag mga lig-on mga kahoy kung imon nga kuan mura sa pang landscape pero kanang mga kanang para sa ana nga kuan kanang golf course kanang kay taas man na sila nya lig-on na siya kuan yun na sa ilalom sa ano sa yuta so mo na ako ma-recommend una na so ang about sa distance kasagaran namo gina-recommend no is kung dagko na siya then mga at least 5 meters ang iyang distansya no kay mo kuan man na labong man ang crown niya ulo sa iyang kuan so mo na siya nga kay imong magong estimate ana niya unsa ka laya ang kanang kuan lateral bitawagan nila nga sa branches pag spread niya pag kuan niya pag sa tawagan natin spread mo ana so kung tanaw nimong kahoy mo ana siya susukto nimo so kasagaran na niya mga at least ang uban gani recommend mga 8 meters ana kaya at least 4 meters ang distansya sa kuan sa mga kahoy sa mga kuan niya sa dahon niya last na dahon diri sanga at least di mag-abot di mag-awong siya pero kung ang goal po nimo pwede gihapon nga kanang kung straight unya dili ka nga kuan nga mudako gyud ang iyang kuan ang iyang crown niya ang ulo niya sa kuan sa kahoy pwede gihapon nga dikit-dikit nimo like gibuhat sa bemo pilar
na sila yung mga white lawaan ito. Tag 1 meter lang ang ilang Para distansya. mag-straight yun siya, tanan. Straight yun, oo. Wala kayo dagas nga. Kasi mo na, ang kanilot pa na niya, magpaspas po na yung tubo, idigit ni mo. Kaya nga naman, mag-ilugay mo na sila sa Adlaw. sunlight, adlaw. O di kayo mo dako po ang ilahang crown. Pero kung nindot, gimujong ikuan yun, nga nindot siya nga kahoy nga, ang iyahang kuan, ang iyahang yung forma yun, natural yung forma, then distansyahan ni mo. Mga 8 meters, And then, siya po na ko dahil nga ng style sa farming, po no, sa mga tree farmers. So, sa karon maguna ning mga hardwood nga mga kuano, mga dipterocarps nga gi-mention ako nga mga 3 to 5 years para sa nga kuan nga kanang independent na sila nga pwede na sila nga dili nimo bisbisan kada bisan pag panahon sa tag-init. So habang gahulat ka ana nga pila ka years, pwede po di mo nga butangan sa tunga-tunga ana nila og mga prutas. I don't know. Yung tawag, intercrop na. Intercrop na mo. Intercrop style naman. Ang method na Kung pa siya. ang method na ngayon nila Queen Cooks. Ano sa man siya? Inig-square na mo. Tanom ka dire og ka ng mga hardwood dire sa upat ka buok, square. Sa tunga ni mo ibutang ang kanang prutas. Kay mo shade man na siya, mulandong na siya sa mga dipterocarps o mga hardwood nimo. Nga dagko ni mga kuan 3 species. Habang tubo ni mong mga hardwood, kani mong prutas, lulandong, mag-harvest ba ka. And then kung kanang mga fast growing nga mga kahoy imong ipangtanom, like tuog, white lawaan, niya paspas na sila. O bisag kanang ginaingon nila diri nga kuan, danggas o kanang kuan, tawag na mo ana kay kanang tuway. Daghan pod na mo diri sa goal na siya. Isuda kayo mga ngana mo nang sakto gina ato ni nga kanang kay mismo uban wa dili aware no. Dili aware na nga dako siya gamit gyud no sa tuang kinayahan at the same time kung ma-preserve mo na mo mulas gyud no, mulas gyud ang mga tanuma din resilient gyud siya sa changes sa panahon no. Ano na inautan na dili? Unsa daw paborito nga kahoy? Kana. Tanaw na to ni warang sunod. Ako paborito nga kahoy, kaning gitawag nato nga badyong diri sa Bohol. Badyong. Kana. Oo. Sorry, imono nga na ato ni. Hinay na sa mutubo pero nindot kayong puwan. Siguro ko gamit og nindot no pero makaingon jud og ninduta ni nga kahoy puwahon kung lumber ay imong kuan tanawon. Although hinay sa mutubo pero ang nasa historical po nga significance na niya kanang Magellan's Cross sa kuan sa Cebu. Hinimo na siya sa payong o badyong or ang common yan sa Pilipinas tindalo. Tindalo? O sa mga katuwang? Murag nara, tanawon mo yan dahon, pero mas gagmay siya. Na mga lugar diri sa Bohol, nga gitawag na ito nga bayong, like Barangay Bayungan sa San Miguel. Bayungan Dam? Ito ka rito, Bayungan Dam. Uy, bayong kahoy. Gindulman, may lugar nga barangay yapon, bayong. Badyong ulawan, badyong. Ato mi dito, nakita mi bayong. At least nakakita mi dito usak ka bayong. Asa lang ito mga bayong nini badyong nitawag nila diri. So mana sige pangalan ng lugar ana nga kahoy apan pag ato nimo wala. So akong gibuhat ato nagkuan ko germinate nagpadaghan ko og badyong nga seedlings and then gipadala na og gidonate na ako sa barangay kuan Bayungan sa Gindulman. Hatag ko sa Bayungan. Bayong no, Bayong Gindulman, Bayungan sa San Miguel. Nag-planting dito sa Bayungan Dam. Isapay na ako akong mga estudyante. Gi-connect gihapon ako sa ako ako ang trabaho sa Ulinam University. Mga law students tanong dito. Part na sa ilahang subject nila under sa Clinical Legal Education Program. Habang nag-share po sila about sa epekto sa climate change. Muna sa ako ang advokasya nga i-appeal po dako sa ako ang trabaho. Muna sa kinahanglan ba gano'n na? Bito. Oo, especially kay pwede man kayo i-connect ko. Hindi natin i-connect ko. So, muna sa ako ang trabaho, advokasya
about sa native trees. Mo sus dako kayo ganyan siya murag blessing yun na sa blessing sa grupo nimo attorney no sa uban no kay munay daghan gina diri sa Bohol no sa ato ang mga sa existing nato nga mga lugar gud no pero nagay mga area no siya mga paglibot-libot diri sa Bohol nga katong mga native tree size na unsa to sa mga lumad nga tree nagay na siya dominant siya sa mga area oh may mga Wa siya masayod ang uban raw nga kana. diya sa kana ka Bilar or sa naagipig sibilyan ng tuyok padulong sa Bilar. Kung ingon ka diri nga atbang diri sa man-made forest, kumang mao gani. Sa pikas ana niya sa bukid ana niya, may na lang kay mga native pa nabili dito. So sa part na sa ni sulod mi dito sa Kamangkalan or sa Sibilya, basta lahos mi diha sa simbahan sa Loyos simbahan sa Bilar, daghan pag mga native trees ito. And then diha po sa Rahasi Katuna, of course, Rahasi Katuna Protected Area, no? National Park, Magsaysay Park, diha sa Bilar. Although daghan pong mahogany dool sa Lugarita, pero kung adto ka dito sa kanang nagsuway man kuan ang ila kana ilahang kuan hiking nila, forest hiking nila diha, daghan pag mga native trees. Apil na dito nakita na mo murag sikreto pa siguro ni or dili na ko i-mention kung asa na mo nakita. Kana ginaingon nato agarwood. Nahibaw mo nga diri sa pil sa sa Bohol bro natay agarwood. Ang tawag nato ana lapnisan. Kalumad diri sa Bohol. O nakoy kauban nga ni ba si mga agarwood dito sa wanim ang hunting dito Bohol naay kuan diri lapnisan. Nasayod mo nga mahal kayo ang kuan karon ang lapnisan. So kung na-try po namo karon na mangita mig makuha mig permit aron pwede na pud mi magkatanom o germinate so, pwede na ta legally kay pwede man na ang pagtuo sa uban illegal kana magtanom og agarwood dili na sa tinuod kung nakay permit kana orag ari hiskot na tagan legal na mahatag bigay advice no magkuha lang kay kag permit kani nga kuan na ako ikuan sunod sa klase nga permit no baka makakuha ka ng mga tanom makakuha kag liso kay lisod mo na. Kung wala kay permit, di ka makakuha ka ng liso bisag asa. Bisan pa og kanang gikan sa lugar mo ipadala sa imo. I-germinate na nimo. Masunod man ka asa man ka nagkuha na. So bawal na siya na mag-transport ka. Tungod kay kuan pa na siya, regulated pa na siya no nga dili pa gyud na siya kay kuan man god posible man god nga gikan na siya sa of course gikan na sa lasang. Bugid. And then posible po nga ginaprotektahan na siya kay ginaputol na sa mga tao dito kasi ginatingon na ito nga nga lapnisan no. Kinahanglan na bangagan ko ng kahoy na kay aron ay kuan ba magbutan sila og germ dito aron mura siya ma-infect siya dito kaya mumuluha siya diya siya mohatag og kuan indot nga baho nga ginasagol na sa perfume. So, pero nakay proper, nakay kompleto nga permit, allowed yung kayo ang magtukod o kanang kuan na rin. Mag-germinate ka, and then magkuhan, himo og plantation. And that is tree farming. That is part of one. Mag-uumag hapon ang tao sa ito, pero tanaw na ito sa klase mag-uumag, dato ka na. Bitaw. Another part. Hapon sa mga kahoy, basta legal lang. Pero ang dili po nila sa uban nito katong mga lumad nga mga native gud lumad nga mga kahoy. Ang uban nila po pero hesitant sila nga mo padaghan kay maglisod na pod kung mura gamiton nila. Umagya po na. O sa may pagi di ba? Kinahanglan kag murag birth certificate niya ba? At least na yung kay mo history nga ikaw gid ang tagiya diha para ano ni mo ana diya putlon na nimo sa after pila ka years kinahanglan mahatagan nimo na i-prove nimo nga ikaw nagtanom ana niya. Karon nya so unsa paagi pag-prove nimo? Kana. Ipa-register na niyo bisag unsa nakadako na imong gitanom no? Basta ipa-register na nimo sa kuan sa DNR o sa Senro ana niya. Kabalo sila nga ikaw jud ang nagtanom ana niya.
kung kuan na panahon na nga imo nang i-harvest na siya, dali na lang ang kuan, kuha lang ka og kanang cutting permit. Cutting permit. Oo. Muhatag na sila na. Passport, oo, okay. Mapro, naman kay ipakita nga papilis nga ikaw yung nagtanong ana niya. Mo ko na sa kuan god. Ang importante ana niya. Kay pasi pang god gikan na sa mga forest, mga protected areas o uban pa nga mga lugar nga bawal nga mo kuha og kanang mga kuan, mga kahoy. So protected areas dili basta-basta ka ano kuha og kanang mga kahoy diyan. So kung sa ibang lugar, kaugalihong lugar, tanong ka o kahoy diha, pwede nimo na harbison. So mas maayo, although bisag ka wala kay permit no, kung ma-prove nimo nga ikaw gihapon nagtanom mo. Klaro man na, kay halimbawa, wala na pagkatanom, straight jud kaayo. So gituyo gyud tanom. Gituyo gyud ikaw yung nagtanom nya. Pila ka years ikaw, pila na imong edad. Halimbawa, 50 imong edad. Nya pag kuan nimo, mga 20, estimate man nimo pila edad na 20 or 25 years. Pwede yung nga ikaw nakatanong na. So, ma-prove na nimo, pwede ka na matagan. Permit na. Bitaw. So ana di ay. Pwede. Ang pagi diya. No? So usa may silang i-support at least na sila idea ba tapos magkabayan tong uban. Kung una na gani, kung nadyo kay plano, commercial ang imong pagtanom no. Dili lang kay conservation nga motanom ka aron para sa future generation makaayo magkuha og kana mga carbon sa kay di man ko kalikayan ini example ang area develop o magbahay ba ka o mag-andi kinahanglan gyud nga murag nagi masakripisyo ba. Ana magud mo sango tong uban nga maglisod sila. Kung gusto nimo nga kuan putlon yun na siya din kuha ka og yung birth certificate. Normal naman na karon bisag sa mga hayop sa mga kuan na sila yung mga iro mga kuan. Na sila yung mga kuan. So bagay po na sa tanom. So pwede gihapon nimo kuhaan nimo aron mas magamit yun nimo no. Imuhang mga tanom or dali ra nimo nga gamiton sunod kung kinahanglan na nimo. So dali ra kung naa kay kuan na dokumento pamatuod nga ikaw nagtanom ana niya. Then kung kuan na putlo na nimo again, pwede na nimo kuha ka og kanang cutting permit ana. Pwede po transport kung gusto nimo. I-transfer i-travel siya. So man sa importante lang gyud nga mosunod ta sa balaod no. Kay kung dili gani sayang kay na mga daghan kay mga gipang kuan no. Gipang kuha sa mga kuan mga checkpoint ginang mga pulis o mga sundalo ana. Agarwood daghan kay ito sa Mindanao nga gikuan nila. Sayang kayo. Milyones na gutong balor at tugod ang nakumpiska nila tungod kay illegal to ang ilahang pagtransport. Pagtransport. So, muna siya bantayan ninyo. Sa legal ka pagi, Safety tre. safe na siya and then makakwarta yun mo. Nadyo'y kwarta po sa pagpananon mo kahoy. Bisan pag kung ano, basta una-una ninyo, example po na kanang uling. Tuloy na yung mga tanom nga, mga paspas kayo mo tubo nga pwede gamiton as uling. Sustainable nga source sa uling. Kaya ginatawag na to hanagdong o sa may tawag niya rin hanagdong sa ubang mga lugar. Ang common niya sa Pilipinas is anabyong. Premna orientalis, marag mga scientific name. Murag ma-appeal po na memorize po kadugayan. Scientific po na po mig-scientist. Pero para siya, paspas kayo ng tubo, daghan kayo mga sanga, pwede putlon na siya, kuhan niya mga sanga, yung mga mo uling. Dili kayo nani nga mo, hinay man ang kuhan, kanang kansilay o katong paguringon o ulingon, atong i-mention ako. Hinay po tubo, putlon ni mo, kay gagmay man ang sanga, so putlon ni mo tong kuhan, kuhan na kay kansilay nga kanindot ang ta sa lugar especially diya sa Mayana nga daghan diya. Pero kanang tawag nimo kansilay napay nabilin diya sa Mayana to nay. Unay problema ako kay siguro dito sa baba na basta diri sa taas akong gitanaw diha wa na ko'y makita dito sa daghan kong nakita mga 2021 murag mga kuan mga February ana siguro na time tong first ko ato dito last year ba ano di last 2 years na. Pag ato na ko dito daghan pa kong nakita. Pero karon na. So posible nga ito nindot kayo masubay na to napay makonserbar na to.
Mapadaghan to to. Usap po na akong kuan gawas atong tindalo or katong bagyo nga gipang distribute nako. Usap po na ako mga kuan. Himo na ko nga mission nga mag germinate o kanang kansilay o kaning ulingon. Cratosylum sa to Sumatranum. Memorize mo. Yeah, mas Matagwa dere. senti. Matag scientist. So sa inyo ato ni sa labig ganahan sila ng magpadaghan nila sa native tree appeal sa nature conservation po nila sa development sa mga area. So sa nila pag maka-acquire ba tag seeds or seedlings na yun sa man ninyo pagkuha na gikan sa mga grupo ninyo or seedling kung seedling kung gusto na nila itanom dayon daghan libre diya sa kuan sa Bemo. So unsa man nila? Kaya at least magaydan sila kung sila kung buhaton. less than 50 ang ilahang kwaon nga seedling libre anytime pwede nga to basta during office hours sa 8 pero screening po nila kung napag klarong katamnan niya unsa kaya di pa masayang kung mo release sila especially kung i-mention ni Mang Pal or kung grupo kauban ako kailan naman sila sa kuan so wala na problema pero sila po pwede po sila mutabang actually i-check po nila ang lugar kung imong kuan imo sila imbitahan nga kuanon i-check ang lugar unsay makaayo itanom nila mutabang sila na mga kuan nila mga kuan nila to tabang mo sila tanom kung nangnan basta less than 50 anytime bisag wa kay sulat pwede na maka-avail og mga native trees ito unya kung more than na gani or 50 more than 50 kinahanglan na kamo sulat i-address na nimo sa provincial governor naman sa ipaagyan na niya pwede mo dadto na dito ang letter at least na lang sila i-record kung unsay kuan and then pagkuan po nimo paglag po nimo ito i-mention mo po nimo para asam nimo itanom ma-mention mo na dito so nana kung mga seeds kani anay mga nami grupo kanang Philippine Native Tree Enthusiasts nga mag-share mi og mga kuan lain-lain mga seeds kung may available nga seeds like lawaan mga 1 or 2 years man na siya bago magbulak na pod mamunga na pod red lawaan mga 5 years na mga depende sa kuan mga klase so kung may available nga seeds then ilan na nang ikuan ito i-post lang na niya so ang buhaton na niya na uban muhatag libre imuha lang ang shipping fee na po uban nga kay namang uban nga mukuha sila og seeds so magbayad sila sa ilaha mga tao nga mukuha mo sungkit dito kat dito sa sila kahoy so na sila minimal lang bayad po sa seeds so masabtan po nato anong dito So, pero nga legal na siya nga sharing og mga seeds kaya uban na niya gikan po sa tree farm mismo sa atong mga members napod ko usahay nga daghan kay ipadala sa kuha nga mga libre nga mga seeds ako po na siyang gini-share so nami grupo po Facebook page kana to at least makasubay po sila uban exclusive ni siya nga kuan so mo join lang ka interesado ka ani so Native Tree Enthusiasts of Bohol NTE Bohol ana siya ang pangalan sa mong Facebook Native Trees Enthusiasts Bohol tuluan nga na mo unsay kuan unsay paagi unsay angay itanom una kay naman koy kuan napon may paagi itanom sa nimo ng mga paspas mo tubo kung gawas atong mga prutas no kung dili ka mga prutas o lisod prutas mo tubo dito di ka nang paspas sa mo tubo nga mga kahoy kato hanagdong o binunga o guban pa nga mga kuan paspas mo tubo bisag kanang tubog kay mo absorb na siya og tubig kunya sa panahon sa tag-init mo hatag po na siya og tanang tubig mo na siya nga maayo po na siya sa panahon sa kuno o kanang bangkaw tawag niya sa bangkaw siya ang L nahimog W bangkal lang sa kuanan niya pwede kay na siya nga kuan imuon mo pioneer species una niyo makita kanang mga lugar nga wala na balay or wala na i-develop nga lawn o sa ba wala na ginamintinar kanang mga tanom nga manurok diha nga wa nimo gitanom aom o sa ba mga kuan diha binunga na-mention na nako no bisan pag kanang kuan sa pang mga kahoy nga tawag na to nila pioneer kay mo tubo o muna na sila tubo bisan pag dili nimo itanom
So mo na sa itanong po nimo napaday isa nga kuan nga daghan diri sa Bohol. Gawas anang binliw o kanang malapapaya. Kana pag yung tawag na tong igyo. Sig asa na siya makita ng igyo. Ang pansin na ninyo kay murag yung papaya ang iyang dahon no. Yan, ang iyang bunga magpitay niya orange na sa inig mahinog. So pas kinakalat na sa mga langgam. So wa man sayo lang uban ana niya nga kana ginatawag po ng ivory mahogany kay puti na siya, ligon gyapon na siya ng kahoy. Pero paspas kay na sa mutubo. Masa na iuna ninyong tanom? Bago ka ng mga tawag na itong climax o mga tinagko ng kahoy. So ang pag sa diri sa Bohol ato ni kanang usa man nanabag mo usa man daghan na ba ang Areas? areas nga natamnan ninyo asay mga naplantingan Advokasya ninyo. man niya mo gina-promote pa man mo ang pagtanom og kahoy. Although later on nahimo na pud siya nga na may income generating na sa akong mga kuan nga members na mo. Nana po ko yung nursery nga sa Trinidad, ako nursery sa Maribuhok, sa kuan no, sa tawag na ng isa, Buena Vista, natay mga kuan dito. So, ang among kuan, gina-promote pa man namo ni pagtanom, paila-ila pa man nato mga kahoy, namin ipanghimo nga mga arboretum tawag naman ni ng collection sa lain-lain nga mga kahoy. Kinsa toy ganahan gani nga kuan mo kami mo volunteer mo tanom mo hatag na niya basta mo tabang kung magbangag aron dali ra pud na ano so sa Buena Vista for example kay Sir Hardy Leopando na may arboretum dito lain-lain nga mga kahoy dito nagko na hapit mag 1 year na to rito sila and then gitanom tabang ang mga nagtabang pagtanom dito ang mga Baiso Bilar Forestry students graduate na sila karon. Ang uban forest registered na sila. Mga forester sila. So sila nitabang sa mga 12 o 13 sila nitabang sa kuha nga magtukod og arboretum dito. Aron natay mga collection, natay ilhanan, natay pakita sila. Paspas na ini motubo. Munay ngani purma, di ba? Munay pangan ngani purma ana is na. Nami. Aware gyud ang uban ba? Bayong andam ibang tamnan namo og lain-lain nga kahoy gawas atong bayong o badyong gitamnan namo dito o kaning sa Pilar kanang Malinaw Dam pagtanan po namo diya along the highway diya padulong dito sa sentro og lain-lain mga kahoy ang ilaha po dito i-promote man po lang ang turismo dito orientado po sa kahoy so mga flowering, mamuwak na mga kahoy dito, lain-laing mga kolor, ang mga buwak puhon kung mapadayon dito. Although na lang may problema dito, kaya ginakuha nila sa mga hayop, mga baka. Munay challenge sad. Although ipatangan na namo og kanang trigger no, mga kuan, ana sa coral. Although itong last na ko pag-visit, nalipay ko kay daghan kayo ang kuan dito. Daghan na buhi. Kay mo nay challenge yung kay labi na bisan gud sa ato ang kanang tree planting yung mga programa nato labi karon is ang tree planting karon is ginkarid native trees na ang ipananom mais ang growing na pod pag tawag sa uban dili grow tree planting tree planting pwede mo bayaan kay na naman may plant growing or nurturing ano ni mo jud na muna siya mo partner mi sa mga LGUs, partner mi sa mga private nga individuals nga tanaw na mo na sila kapasidad nga mo alagaan sila mo monitor ba matiman ani nga mga tanom kay kung ano mo ginabuhat sa uban nga mga grupo god reminder lang sa mga grupo no mag tree planting gani mo kana mura pa-picture lang mo ano po na photo op Pudops lang payaan na ninyo balikan ninyo after 1 year unsa man na sila nga tree planting na pod inyo ko nang kuan kung consider ninyo nga inyo ng mga anak pa inyo nga timanon pwede pa lang panganlan nimo na siya di ba mura ko basta na ko time mabisitahon na ko ng mga kuan ibang tamnan nato kay mura ko ng mga anak po ako magoy anak mangita di pa ko mangita ako yung anak so mo na akong illiterate
At ako ginabisita na ko na sila, no? Ganun na yun ang mga kuan. Inig na ko yung time nga mo makaadto sa mga lugar nga nana. So ako natarawon nga musta na sila. So mana nga reminder sa tanan nga mga kuan. Timanon yun na ninyo ang inyong ipangtanong. Patubang tanong bitaw. Yun ang responsibilidad. Di lang mo kay after tanong ninyo, ano mo, Gusto mo nagpa-picture. sunod na po, tanong diha, gyapon mo, matingala pa yun mo, ano, may nanubo. Oh, pati mo na. Kaya una rin mo na, Okay. mga 3 to 5 years pa na sila, nga mahimo sila independent, nga pwede na nimo dili balikan. Oo. Na yung mga uban, nga bisag 1 year pa lang, or less than 1 year, pwede na sila. Depende mo po sa kahoy noon. So, Pindi sa lugar po, pindi po do yung sa po pag-guardia, di ba? So, yung mga lugar nga na yung mga kahoy, mga shade, udapin sa suba, o pwede na yung mabayaan. Pero kung ano na, kasagaran mo sa mga tree planting, kanang sa mga open, mga kuan pa. Aloy kayo sa panahon sa tag-init, initan. O man lang nimo butang nga og kanang mga pioneer species nga mulandong sa ilaha. Panahon sa tagulan, pwede gapon nga malipay na sila, no? Pero naman ko time nga kusog kay hangin po pag yung time tagulan. Pwede po sila nga mamatay, nga malumos na sila. Sobrang tubig ba? Or mga bali tungkol sa kusog na So hangin. sa pati manon ninyo. Nurturing tawagan na niya. Pan, ilan ng tree planting. Yan ang responsibilidad ni Ate Manon na iyong ipangtanong. And then, actually, na kalipay ana niyo sa imuha nga makita nimo nga duta ni tubo na akong buwan. Ako gitanong katabang nako sa kinaiyahan, makatabang nako sa ato ang planet, ato ang planeta. Bitaw. Kay mo na dako kayo na to nga challenge gyud. I-connect pa rin ako sa pagka-brother. Kana ba? Kanang kuhan kay mura nahimo kag co-creator ba nahimo kag para mura kag Ginoo. Nakay buhat ba? Kayuhan sa di ba Ginoo siya nagugna, libutan ana atong pagtuon nato. Kung ikaw nga nagtanong kag gikan sa seeds pag example nahinin mo kita ni mato nahimo kahoy. Mura ko kag nahimo creator nagbuhat og usak butang. Mao po siya na experience kay wa man koy ako ang anak no, pwedeng nga anak na ko sila. So ano ba para inyong experience siguro nga family people or na pamilya na murag na ko'y anak, di ba? Mana ikalipay ninyo nga kuan. Nahimo mo co-creator sa Ginoo. Nahimo po mo maghihimo kuan ba? Bata o mga anak ana. O po na may tabo gihapon sa kanang kuan makapaturok ka, patubo ka o kanang kahoy. Na nahimo kag parehas po sa Ginoo ba nga nagbugna og mga butang. Mga maayong mga butang. Maayong butang, especially sa panahon karon nga nakasinati ta og mga dili maayo epekto sa challenging na gyud ang panahon na to. Ato i-try ni sa upan sulbad ning climate change pinagi sa pagtanom. Di lang pagtanom o pagbuhi og kanang kuan mga kahoy. Mo gyud dako kana siya kayo katabang ayo to ni no. Nga manginaot ni nga mo budaghan ba mo? Oo. No? Sa unsa man mga ubang lungsod is nanay mga kauban ni dito mga di sa man po ninyo pag like kani isulog na ko karon basta nila native traditions Visayas native traditions nila po ni sa ang base ani niya sa Cebu. So member gihapon ka na kaya maapil sa Visayas sa Mindanao daghan po na yung grupo rito Sonata Society of Native Tree Advocates. Basta lain-lain lugar, Eastern Visayas na po sila ilahan ito sa naming ako na yung grupo, gawas aning Philippine Native Tree to sa katumondo, mother ka kuha ng grupo na mo, nanay mga individual na kita. Namo ko lugar po nga na iya mga panginahanglan, na iya nga mga native po nga mga trees yang kinahanglan nila i-promote, wala sa nga napoy mga individual lain-lain nga mga grupo po nga mag-create o ginahimo nila. Okay. So before ta mo padayon no, at least ma-recap na to anya no. Ang atong sukutanan no. Basin aron way malimtan no before punta kay dali kayong oras ato ni. No? Pwede istorya dire, para pwede to ikwan. Anton bigay na to istorya dire. Basta lingaw dire to ni basta kay kayuhan ang mga iskutan na lang di na lang nato mabantayan ang dagan sa panahon o sa oras no. So
So mo atong ipasod gamay atong gamay nga panumdum, no, advertisement. So yun mo balik ta, then sa hinapos, no, hinapos ng mga mensahe, no, ang consolidation na to, no, sa report mo closing, no. Healing Nature Organic Farm Supply. Dito mabibili ang Humus Plus, Humus Plus Supreme, Nahon, Fortem Bio Fungicide, F1 F2 Bio Insecticide, Ventmin Plus, Sickle Bio Molluscicide, and Bio Herbicide. Healing Nature Organic Farm Supply. Dito mabibili ang Humus Plus, Humus Plus Supreme, Nahon, Fortem Bio Fungicide, F1 F2 Bio Insecticide, Ventmin Plus, Sickle Bio Molluscicide, and Bio Herbicide. Okay, no? So, report na mo patighog sa katapusan nga pagpanamilit, no? Or pagpanamilit, pag-closing lang, no? Kay hupulay dili pa lang ni mo katapusan nga ma-invite na to si Attorney Brother Errol Torres, no? Kay nindot kayo, daghang kayo isgutan ng puli, mas dugang kalambuan pa, no? Nga madugang. Pero at least, sa mga nindot nga mga higayon, nagay mga tapuso, no? Pero before tana, no, amo ibalik po ni Errol, no, saya po nga mga hinapos nga mensahe, no, or mga pabilin about good sa pagkonserba gyapon, no, labi na gyud sa native trees na to, no, o kung sa gyud ang ilahang mga future nga mga activities, no, existing activities, umabot nga mga activities, o kung say para gyud nga mas mapalambo pa, no, ang native trees na to, attorney. So daghang salamat din sa oportunidad nga mapaambit na mo, no, about sa mga lumad nga kahoy. So dili lang ni para sa amua, no, nga magpasikat mi nani, dili para ni sa kayuhan sa dili lang diri sa Bohol, no, sa Pilipinas, sa kalibutan, ato ang kalibutan. So mo na siya nga ginaawhag na ko tanan nga mo suportaan ning advokasya, especially nga kinahanglan nato karon aron nga mapugnan nato ang negatibo nga epekto sa climate change, no. So kabalo naman ta mauban mo dinay pa gyud nga natay climate change, pero ato nang dawaton nga naa gyud tay kabag-uhan sa ato ang klima, no, nga kung dili nato di ta mangitag paagi nga i-mitigate ni sa babaon ng epekto ani niya sa kaning kuan phenomenon sa climate change, mawala jud ta sa diri sa kalibutan. So kung naman tay paagi, ginagbay natong paagi nga mabuhat ani, no. So daghan pagpaagi, so posible na po mga lain-lain po nga paagi aron nga mapugna nato ning negatibo epekto sa climate change. Pero sa amo nga puan, sa amo nga grupo enthusiast, so amo ning so ibalik-balik nato, no, nga ang amo is to promote this mga lumad o mga native nga kahoy aron para sa kayuhan sa tanan. So moingon gani ka na may relasyon na sa yuta, no, sa mga kinayahan ang kaning mga native trees. So of course na po sa epekto sa kung sa man nga makita nato sa kinayahan. Kung tanggalon nimo or walaon nimo ning native trees, of course kato mga depende ana nga mga kaho, mga mananap unsa ba, so mawala po sila. So kinahanglan to ni nga ipabalik, and then at the same time mo absorb man ni sila og mga carbon dioxide, no. So makaayo gyud ni sa ato ang kinaiyahan, and then sa ato ang health nato, and then tungod ang matagusa sa ato natay katungod nung kuano maprotektar ato ang katungod sa maayo or kanang healthful nga ecology o kinaiyahan. So mana siya nga pag tinabangay ta aron masulbad nato ni kaya nato ni nga sulbaron, pero sa maayo nga paagi, no, or kung gusto pa mo og dugang kahibalo mahitungod aning native trees, so kontakon o pwede mo join sa among grupo Native Tree Enthusiasts of Bohol or sa Philippine Native Tree Enthusiasts, or mo konsulta o dool sa mua kay mo tabang jud may pa-explain sa inyo, ha, libre mo na po ang advocacy. Daghang salamat and God bless. Okay, so salamat kayo, attorney, no, sa
gihatag nga panahon, no? Kay sakto gyud no mo na to nga ato gitong at least na pasalamaton ta nga gitagan-an gyud tag panahon ni ato ni Brother Errol kay dako gini siya og factor pod no kalamigitan labi gyud sa ato pod nga development sa ato ang pag-ugmad sa ato ang kayutaan no sa atong pagpananom no sa ato ang farming no nga ang kalamigitan diri sa pagkonserbar nato no pagprotektar no o pagpadaghan no sa mga lumad nga kahoy yung mga native trees no kay diha magod ana mo once nga gini mga kahoy god mo ni siya dugukunon sa mga pollinators di ba kiyot mga bees then labi na gyud usa pod ang ato ang mga natural nga mga farmer nga naglupad-lupad sa kahangin sa kahanginan no sa kalawakan no ang ato ang mga langgam no muna siya pagsugod sa kalibutan mo sila nananom no nagpadaghan nining mga makaayo nga mga kahoy no labi ni native trees no nga mo active no mas modaghan sila so naay murag balance ang ecosystem na to no atong nature so kung balance ma-balance na siya so naay dakong factor na siya nga mapahiuli no nga murag matambalan nato no ang nagusbat nato nga kalikupan no kay mo gyud na ang tuwa pod nga advocacy diri no labi na gyud sa in relation sa natural organic farming kay nga tuwa gyud is natural nga paagi no pagprotektar gyud pagkonserbar gyud mo na siya ang tuwa no kay mo replicate sa mga god no ang atong gihimo no nga mas abunda no mas nindot ang umabot nga harvest baka no ang ani no or ang pagpadaghan no pag-expansion nimo no sa mga future nimo nga ipangtanom diha sa imong area kung murag naay response no naay murag muduyog ang imong kalikupan no so ana ta no mas dili lang malipay ang mga microorganisms na to mga living mga kahayupan diha sa atong palibot nga active ang ato ang biodiversity kundi ang atong labang magagahom no nga matud ni Brother Errol nga mo ni siya ang dawi no giunsa nato pag-alaga no pag matuto ang kalibutan nga iyang gihatag no diri sa mga tao no kay ang kalibutan no mo na-arrange na siya daan no nga perfect na siya nga nanadiha tanan ang kinahanglan no nga mabuhi o makalahutay siya no pero pag-abot sa kalibutan ano is o pag-abot sa tao is tungod kay murag may lain og concept ang tao mo nang didto murag nisugod ang kaguba no mo na nga at least karon nga nadungog nato na kita na nato nga naay grupo no labi na gyud ang native trees enthusiast nga mo ilahang advokasya ini no so mo to nga kung kinsa tong mga interesado nga mananom sa mga native trees so nato dito sa BIMO no then napod sila mismo sa ilang grupo no sa Facebook page mo na ninyo attorney no sa native trees enthusiast Bohol so pwede niyo siya ma-message dito then kita sa mismo is usa na siya usa puta sa nagsuporta no labi atong programa nato sa Bihang Bukid sa Organiko Paguma with sa ato ang management pod no sa Pareco Farm Management Services and Agricultural Supply usa gyud po na nato ang nahimo po nato nga gi-consider o gi-partner po nato ang sa native trees po siya kay apil na siya gyapon sa ato nga farming management no and development ang pagprotektar sa kinihan labi na gyud ang pagprotektar nato sa mga native trees nato o mga lumad nga kahoy no so lami kayo ang mga kukabildo mga nisgutan nato nga adlaw hopefully nga nakahatag kini og mga idea or mga pagtulunan or mga dugang kahibaw nato nga bisan murag lisod kayo
murag litukon tong uban nga mga pangan kay dili kayo common, no? Dili kayo common siya nga mga words siya o mga pangan sa kahoy, pero mo na ang lumad, no? Nga wa pa tamatao ano nga tuang dapit o asa man ta nagpuyo is ang mga kahoy diha, ang mga lumad is nauna pa na nato, no? So at least ato na siya mapalambo gid siya o mapadaghan then makonserba. So mo na siya mo po na ang ato apod nga sa pagpanguma is ang pagpahuli gyud sa kalikupan. In other way pod is ikonik gyapon nato labi kay ang ato ang simbahan pod, no? Diba sa ilaha sa SBD nga grupo, no, or sa ato apon nga mga diocesan priest mga ana is ang seasons of creation, no? Apil gyud na siya dakong factor gyud na ang pagprotektar, pagkonserbar sa atong kalikupan para dili na makalala pa o magka-worse pa, no? Kay dako na kayo og kalainan ang panahon, no? Gay karon gani murag wala na kayo'y na sige ko na ko is kang ang baha is murag hadlok na, kurog-kurog na ang uban, no? Bakwit na kung ginagmay nga ulan, no? So unsa nagha kung dili na to ni siya i-protekta, dili na to i-conservar ang mga native trees na to, unsa naghapod ang kalibutan nga atong ibilin, no? Ngadto na sa mga sunod henerasyon, no? Ug unsa na pod ang paagi, no, sa farming, which is ang native trees or ang tree farming is apil na siya sa konsepto sa atong pagpanguma, no? So mas mapalambo ang atong pagpanguma kung ginabangan natin sa nato sa pagkonserbar sa ato ang mga natural or sa mga lumad or native trees nato, no? So hantod na lang, no, sa sunod higayon sa atong pag biyahe, no, diri sa kahanginan, no? Pero bisan wala ta magbiyahe diri sa atong kahanginan, karadlaw ta nagbiyahe diri sa kabukiran, labi na gyud ang grupo sa native trees sa ilang pagbiyahe dito sa mga kalungsuran sa kabukiran nga nagsuot-suot sila, nagsubay kung asa gyud ang mga area, mga lugar nga naa pa daghan ang ato ang mga native trees, lumad trees. Kita po sa atong programa sa atong kausa, no, sa natural organic farming sa mong biyahe, no, sa kabukiran, no, o diri sa pagbiyahe nato sa kahanginan, no, nga ato na pong taguban hantod na pod sa sunod gayon sa atong pagbiyahe sa kabukiran, biyahe sa kahanginan. Kini ang inyong isuon sa kahanginan dito Padre Rizabal. Nagpasalamat o God bless kanatong tanan. Biyaheng bukid sa organikong pagpangon, usa ka programa sa mga umang bulan, usa ka programa nga maghisgot sa mga produktong organikong fertilizers, insecticides, uban pang gamiton sa panguma para sa minus na gasto unya naku ang ani kita sa pagpanguma. Usa ka programa haom sa panahon di na pagprotektar sa atong kinayahan o kahimsog sa panglawas ang atong gihan. Mga higala, kini ang inyong suon sa kahanginan. Leto, Padre Rizabal, sa Healing Nature Organic Farm Supply. Ang programa nga inyong nabati, usa ka binayran ang mga pulong og ang iyang gisgutan, iya lamang sa tagdumala sa maong programa og way labot kining sibyahan. Best music. You stand up high, love you for life. You're the best of radio.